Mark chapter 4, verses 26 to 29. Mark chapter 4, verses 26 to 29. So, ang paglambo magagikan sa kaalam sa Ginoo. Muna'y uluhan sa itong pagtuon. Ang paglambo magagikan sa kaalam sa Ginoo. So, katong mga wala pa'y Biblia, palihog lang, panugilon mo kay natay Biblia. O niya, arong na mo, ibilin sa balay ba? Oh. Naindot ng natay Biblia, kaya arong natay ibilin sa itong balay. Praise God. Mark chapter 4, verses 26 to 29. Akong gihangyo ang tanan mo, balik tagbarog mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga daghan kayo ta. Mark chapter 4 verses 26 to 29. So, sambingay mahitungod sa pagtubo sa binhi. Verse 26, ningon diha. Unya, mipadayon sa Jesus pagsulti ang paghari sa Dios sama niini. May tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Adlaw-adlaw, nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang yuta pinaagi sa kinaiya niini, nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay ug unya ang busok nga mga lugas. Og inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Atong usbon pagbasa mga igsoon. Unya sa verse 26, unya mipadayon si Jesus sa pagsulti ang paghari sa Dios sama niini. May tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang yuta pinaagis ka sa kinaiya niini, nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay, og unya ang busok nga mga lugas. Og inig kahinog na galabon kini sa ting-ani, kay ting-ani naman. Magampo ta? Mapasalamaton kami kanimo o among langitnon nga Amahan o among Dios tungod kay sa kanunay nagatagad ka kanamo. Sa mga panaw namo, sa mga kadalanan o sa tanan namong mga trabaho, ikaw ang Dios nagaatiman og nanalipod. Salamat usab kaayo sa paghatag sa libreng hangin, sa tubig, gipakaon mo kami sa matag adlaw. Gisangkap og kusog ang among tagsa-tagsa ka mga panglawas. Salamat Ginoo sa kagawasan sa among mga balatian. Salamat sab sa pagtabang sa tanan namo nga mga pagsulay problema, sa pagpahinggawas kanamo sa mga bitik sa yawa bisan ang mga temptation, Lord. Thank you nga imo ming gipagawas Ginoo. Now we pray nga ang imong mga pulong, imong himuon nga sayon kaayong masabtan sa kada usa, pinaagi sa panabang sa imong balang espiritu Ginoo. I pray, O God, na pinaagi niini, O Lord, makabaton kami og paglambo sa kaalam nga among madawat gikan diha kanimo. Salamat, Lord, nga di kasakmit ang kaaway sa mga maayong butang imong himuon karon nga kagabion. Ug ang among mga kinabuhi, Lord, ug ang tanang naabot sa pagsibya sa imong mga pulong, dunay paglambo ning kinabuhi, Amahan. Dalaigon ka, O Dios, sa walay katapusan ug salamat nga madawat namo ang kaalam karon nga kagabion. Maangko na mo ni pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan mo ingon. Amen. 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 Lingkod ta? Pasalamati sa nang nas imong tapad, ina salamat nga niya ka. Nya osbig sulti, ina salamat nga nasayo gyud ka. Pasalamati ba? Kamo, pasalamati. Salamat nga nasayo ka, Brad. Amen. So, kana mga bata nga nasa imong duol, anamara silag tagad arong dili sila kayo magahimo og
Maka-distract sa imo ha. Tagda lang ha. Ano ba? Ano magkuhit. Now, karong gabi na mga igsuon, ang atong isgutan, giingon diya ang paglambo nagagikan sa kaalam sa Ginoo. Usmo na ko, ang paglambo nagagikan sa kaalam sa Ginoo. Kay bisag unsa og paningkamot sa tao mga igsoon pagkabot sa kaalam, bisag pila na kamedalya ang isabit sa iyahang liog. Pero nag-ingon ang Biblia mga igsoon kadtong mga namay mga tao nga grabe ka maalamon pero di na motuog Dios, giingon niya sila mga buang-buang. That is why kita ang atong paglambo nagagikan gayud kanunay sa kaalam sa Ginoo. Amen? Now karon, dili ko motuo nga ang tao mangayog kalambuan sa Ginoo, mulambo siya kung wala ra siya buhaton. Ayo, naminaw pa ba ta? Klaruha gina. Kanang nasi muntapad, ayaw gyud tulog-tulog. Dili ko motuo nga ang panalangin, ang imong gipangandoy, ang imong gipangayo, ang imong giampo, imo nang maangkon kung wala kay buhaton. Kay ang kaalam sa Ginoo wa man nag-ingon nga paglingkod ra diha. Aron ka mulambo. Wa man nag-ingon ang Ginoo nga wala ra kay himuon aron ka mulambo. In fact, ang kaalam sa Ginoo mga igsuon makita ni sa atong mga gimbuhaton, sa atong pagkinabuhi, sa atong mga pagpanulti, sa atong mga prinsipyo o sa atong mga pamatasan. Now, ang atong gibasa karon na malandong kog ayo ani. Nya dili nato ni siya masabtan pag-ayo kun dili nimo makolekta tong mga nagkapalig-on pag-ayo ani nga mga pagtulunan. I praise God tungod kay sa while nga naman na siya magtrabaho kung naa kay pulong nga nabasa, bisag unsa imong trabaho diha, katong pulong imong nabasa mo to imong pamalandongon. Now, kung wala kay gipamalandong nga pulong sa Ginoo, while nagtrabaho ka, pwede kang maminaw og wali. Pwede sab kang maminaw og mga langitnon nga awit. No? So, mauna nga diha sa kaalam sa Ginoo nag-uswag ang tanan. Karon, mangutana ko sa inyo ha. Sa ato bang kinabuhi nagagukod man ta, may mga gipangandoy man ta, may mga gitinguha man ta, naapil ba sa imong pangandoy nga makabaton ka og kaalam gikan diha sa Ginoo? Because ultian kanako ang taong may kaalam gikan sa Ginoo, bisag kinsay iyang ikatubang, bisag unsang sitwasyon na iyang atubangon, bisag unsa ka bugat ang iyang dadon, sigurado gyud na niyang ma-overcome kay naa man say kaalam diha sa Ginoo. Ayaw ingnang lambo ang tawo mga igsuon nga makita nimo nga grabe nag mga achievements sa kinabuhi. Kay ang tinuod nga lambo nga tawo kana nang agiun na tagbagyo. Og nakabarog ba ni, nakapadayon ba ni, o nakalahutay pa ba ni? Mauna na mga igsuon. So samtang nagbasa ko ani, ako lang ning usbon og basa. Ningon ang verse 26, mipadayon si Jesus sa pagsulti. Ang paghari sa Dios. Unsay topic sa wali ni Lord? Ang paghari sa Dios. Mauna nga una nimong sabton mauni. Kung tinuod kang nituog ni dawat kang Kristo, siya ang gipahari nimo sa imong kinabuhi. Sa laktod nga pagkasulti, may mga Kristohanon usab nga nag-angkon nga nituog ni dawat sila kang Kristo, pero ang ilang gipahari sa ilang kinabuhi dili ang Dios kundi ang sala. Dili ang Dios kundi ang ilarang kaugalingon. Mao bitaw nga og unsay gusto mao'y sundon. Na kung ato ning pamalandungon pag-ayo kini ang akong nasabtan. Nga niining kinabuhi akong magsugot ra gud ka kanunay og unsay kabubot-ong sa Ginoo. Naagyod kay kanang naagyod kay nindot mga igsuon nga makabot sa kinabuhi. Kay wala man nagsaad si Lord. Paminawa kog ayo. Wala nagsaad si Lord nga kung mo alagad kas Ginoo gikan sa pag-ilan nimo sa Dios hangtod mamatay ka, maora ng kahimtangan nimo. Di ko motuo ana. Dili gyud ko motuo ana. Nga naman sa atong gibasa karon, niun sa man siya. Ningon siya adlaw-adlaw, no. May usa ka tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. May tawong nagsabod og binhi sa iyang
Oh, paminawan eh. Kamu musugot mangyud mo nga saburan mo binhi sa laing tao. Mudawat dayon tag mga makapasakit nato, kung dauton ta, musugot ta nga kana nga pangdaot, mutubo sa tong kasing-kasing. Pero wala tay pagsabod sa maayong binhi sa tong kaugalingon. Kabalo ka, sa panahong muukab kas Biblia ug mubasa kas pulong, nagsabod kag maayong binhi sa imong kaugalingon. Sa panahon nga muduol ka, muampo ka, nagsabod kag maayong binhi sa imong kaugalingon. Unya sultian ka nako, walay laing tawo nga mupataas nimo, walay tawo nga mupasaka nimo, walay tawong mupalambo nimo, ang mupalambo na nimo ikaw ug ang Dios. Ikaw ug ang Ginoo kay no, dinhi giingon dinhi, nagsabod siya binhi sa iyang uma. Wala nagingon, nagsabod sa binhi sa uma sa laing tawo. Usa kay ra ba ang kaayuhan sa tong kinabuhi? Magadepende sa unsay atong mga binhi gitanom sa atong kaugalingon. Nagtanom gani kag sala, ani gyud dayon kag kaulawan ana. Pag nagtanom gani kag garbo, muani gyud kag pagkahagbong. Pag nagtanom gani ka mga igsoon og lawas nun, muani gyud kag kalaglagan. Sa imong kaugalingon na. Mauna nga pilion kanunay nato nga sa atong kaugalingon magtanom tag mga maayong butang. Ningon ang verse 27, adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Hello? Kada adlaw, ningon ang Bible, kada adlaw, nagpadayon sa silang bulaton. Karon, kung Kristohanon ka og Sunday, pag abot og Monday, di ka mubasas pulong sa Dios. Hangtod na Sabado. Ikaw ka ang gisgutan nga nagpadayon sa iyang buluhaton adlaw-adlaw? Dili. Ayaw sige reklamo sa kinabuhi kung sa imong adlaw-adlaw nagtinapulan ka sa imong pagpangalagad sa Dios. Di ka pwedeng magreklamo, ano na ingani mo ko Lord, ano ingani Lord? Ikaw maoy mag-harvest sa unsa imong natanom. In fact, kung kaniadto nagmakugihon pa ta karon daghan tag ani. No? Munang ako mong gidasig kining mga prayer meeting, ayaw gyud ninyo nig pakyasa. Nga naman, sa panahon nga imo ning pakyason mga igsoon, ang Dios may imong gipakyas og ang imong kaugalingon, dili ang uban. Dili ang uban. Sunod, adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Miturok og mitubo ang mga binhi pinaagi sa wala niya hisabti. Nanay-anara. Ingon siya nga, nagpadayon na siya sa unsay ipabuhat sa iya. And then niturok ang binhi, nga wa niya nasabti. Grabe ninyo. Ano ning niturok mong gyud siya oh. Sultian ka nako, og na ipabuhat si Lord sa imo ha. Padayon lang lahutay matag adlaw, wala buhat, ampo, wala tanom, matanong. Nga naman, muturok ra na nga di ka makasabot. Kisay nagtuo mga igsuon nga sa pagsugod nako dinhi sa Lourdes. Hala sabod ra gyud sa binhi, sabod sa binhi. Nya karon wa na ko nakasabot. Dili nimo masabtan ba ang paagi sa Ginoo nga mga tawo dalon niya sa iyang tiilan, iyang kabigon diha sa iyang tiilan. Dili ka makasabot ana, nganuman, di man na imong paagi. Ang Dios man, nay nakita nako tan-awan ning gisulti niya diri, ningon siya. Ang yuta, by the way, katong ningon nga wala ni sabte, paminawan na ay mga trabaho si Lord samtang nanarbaho sabta. Kanang namuhat ka diha sa Ginoo, mag adlaw-adlaw nagbakugihon ra ka. Si Lord pod na ay buhaton. Pero ningon ang Bible nga wala nimo nasabti. Munang matingala ka, Lord nagtinarong man unta ko, nganong kadaot man ning niabot. Di ka kasabot no. Pero sa unahan makasabot ra unya ka. Ha. Na akong wife, sige ra gyud mig istorya. Magsige ra gyud mig istorya kay always man ako na siyang ingnon nga bastag moabot gani ning mga katalagman, moabot gani ning kadaot, moabot gani ning inganing mga pagsulay. Timan-an gyud nato si Job nga gi-rearrange ra ang atong priority. Number 2, ga-prepare si Lord sa future blessing. Unya kining number 3 mga igsoon, gisuwayan lang ta, gitestingan lang ta, kay testingan man gyud na tanan. Kamo
Kamu ba moingon man tang Kristohanon ta? Contestingan ka ta mga igsuon, ma-prove ka natong Kristohanon ta? Amen? Notice nga atong gipanglingkuran mga plastic. Na kana nga plastic kung iagi nagkalayo, malanay. Pag ikaw Kristohanon pa plastic-plastic ka, agian kag kalayos pagsulay, lanay gyud imong pagpangalagad. Maklaruhanay lang tadaan. Amen? Maklaruhanay lang tadaan. So, nitubo mga igsuon, ingon ang verse 26. Ang yuta, yang gidescribe unsa man ning yuta? Pinaagi sa kinaiya niini, so naay nature ang yuta nga unsa? Nga mo patubo, nagpatubo o nagpabunga sa mga tanom. Naay nature. Kanang bisag iampo pa nimo dili. Bisag muyo pa ka nga. Tanawan ng yuta. Nagampo baka nga Lord patubuin nig hagunoy. Iampo nimo ng yuta or dili magpatubo gyud na siya kay maoy kinaiya niya. Sa laktod nga pagkasulti ang gihimo ni Lord nga manarbaho sa kinabuhi sa tao, mahitabo og mahitabo gyud na kay mauna na ang programa sa Dios. Nagasinabot lagi ta. Gadumot lagi ning uban, bantay mo na. Anya ningon diha. Unya magpatubo ang yuta. Unya musunod ang uhay. Og na? Adira. Ang yuta, pinaagis kinaiya niini magpatubo o magpabunga sa tanom. Dera. Maoy muuna ang linghod nga punuan. Kabantay mo anang linghod nga punuan mga igsuon ug magtanom ka, ato panang butangan og kanang punua saging bitang pamikon. Pikon ato niya to siyang balay-balayan. Kay arong og mainitan di siya malawos. Kano man kay linghod pa in tawo mo upay paggawas sa yuta. Labi nagpitsay. Di gyud ka-relate ning sige gunit rag cellphone no. Ato aritas magtanong-tanom ta ba? Butangan niya nga na. Unya og kakao nagmanok patay gyud na ditso kung matumba na balik gyud na ditso. Ngano man? Linghod nga uhay. Nasabda na to? Sa atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, wata na diretsog kalig-on dayon. Nibuswak pa ang gamay kayo nga pagtuo. And then, ang atong kausaban dili murag kanang transformer nga mukalitra og transform dayon. Hinay-hinay ang atong pagtubo. Sultian mo na ako ang atong nakita ani nga ministry, di pa ni mao. By the way, na ako'y makitaan ba nga mga alagad pos Ginoo nga magkasulti me, nang maminaw ko sila, makuntinto na. Makuntinto, bitaw nga. Okay na kayo ning kuan. Nanay simbahan, mga tao na napay nanimba, okay na kayo. Makuntinto, bitaw. Nga na, dyan ko halaka. Nga nung makuntinto, daghan pa man kaayong mga taong wala pas Ginoo. Unya na apagyoy bag-ong gipanganak. Munang dinhi mga igsoon, di gyud ta mohunong og ampo. Di ta mohunong ampo. Nya bantay ani ha, ang una ni gawas ang linghod nga punuan. Gamay pa na kaayo siya. Hello? Linghod pa kayo. Mauna nga kung danay bag-o pa diha sa Ginoo, tagdon og ayo. Kaning mga dugay na, mga suko og dili tagdon. Grabe. Sa batanan, tinuod na, pastor. Tagdon o kayo kay, ato sa ning balay-balayan ni sila. Ayaw po taon niya kagoon. Ikaw, dako nakakayo nga kahoy, nisanga na kaugayo, daghan na kaugdahon, pamunga na diha. Ayaw, sige, tagda na lang. Wala naman ko tagda ni pastor. Wala naman ko na siya pakabana na ha. Nanguho, oy. By the way, nga nung naho man mo dire, asa na nga pinulungan? Anong dili nako man, nga nanaho. So tagdo na siya gayo mga igsuon.
Da sunod, unsay sunod mahitabo? Unya mo sunod ang uhay. Hala? So, madugay ni mong atiman, makakita na dyan ka, hala, ni bulak na, mubunga na dyan ni. Mubunga na dyan. Sunod, og unya ang busok nga mga lugas. Latambo kayo nga bunga. Mugawas na dayon mga igsoon. Sunod, og inig kahinog na, galabon kini, kay ting-ani naman. Nakoy pangutana. Ang linghod nga tanom, magpabilin ra ba siyang linghod? O sa may sunod nga naitabo? Ni bunga siya? Pagbunga niya, nagpabilin ba nga ang iyang bunga hilaw ra gyapon? Diyon sang Bible. Nahinog. O kay nahinog man, pasagdan ra? Galabon mga igsoon. Munang dili kumutuong magsige ratag paminaw, hantot ang mga matay. Moabot gyud ang panahon mga igsoon, mubuswak ang uhay. I mean, dili nakasigig paminaw kay kamao na pugkang musulti. Ikaw na po'y muwali diri, di na ka mo balibad o inon ka brad, ikaw wali rong Merkules. Ter, ikaw mo isisaom tayo na, pastor Mumantaon pagbuswak pa nako gikas. Dito magpag... maghisgot tas atong mga sitwasyon karon. Niun sa manang Bible, nagpabilin nga naay ni gawas diya sa yuta nga linghod. Hangtod sa hangtod. Di ko mo to, nga ang imong kaimtang karon, ingana ra gyud na. Kung naalang kay buhaton adlaw-adlaw, muuswag lagi ka kay ang paglambo nagagikan sa kaalam sa Ginoo. Ug wa kay buhaton, ay na lang kag-ampo, Lord manalangin Ginoo, pinahilak. Sa may gusto nimo matagakan ra kag uskasakong bugas? Ganador? Galingkod na ka ba? Lord, gutom na kayo. Hagbungan kag usa ka sakong bugas? Naay buhaton. Nakaron, unsa maning gipasabot ni Lord ani? Kaalam ni mga igsoon. Kay ang tinuod nga kaalam kung imong subayon ang tibuok proverbio, ang kaalam wala sa utok, naas iyang mga gipangbuhat. Munang ningon ang Biblia, madayag nimo ang taong buang-buang, pinaagis siyang pagpanulti, ug ang taong maalamon, pinaagis siyang mga buhat. Hello? So dili magpabilin mga igsoon. Tanawa ta. Muna nga, gi-encourage tang tanan nga magkugi. Dili ta pwedeng magtinapulan sa pag-ampo, magtinapulang magbasas pulong sa Dios, magtinapulan sa matag adlaw nato nga mga pagkinabuhi. Kay kining kinaiyaha nga pagtinapulan, kinaiyanis walay Ginoo ug walay kaalam sa Dios. Nasabtan lagi nato? Nasabtan nato mga igsoon? So, ato unang sayron ning kinaiyaha og kining pag kinabuhi mga igsoon nga walay kaalam sa Dios, ang pagkinabuhi nga tinapulan, kini siya, usa ni siya kapag daot sa kaugalingon. Nagsabot tadaan, ang pagkinabuhi nga walay kaalam sa Dios, pagkinabuhi diha sa pagtinapulan, pagkinabuhi ni siya nga nagdaot sa kaugalingon og klarong way kaalam sa Dios. Karon, moadto tas panultihon mga igsoon. So, kitang tanan ngandoy nga muuswag man lang, mulambo man lang. Pero tan-awo nato kung mulambo bagyo ta. Panultihon kapitulo 10 bersikulo 4. Panultihon kapitulo 10 bersikulo 4, niun sa diha mga igsoon. Makapobre kanimo ang pagkatapulan. Apan makadato kanimo ang pagkakugihan. Muna'y gitudlo sa kaalam sa Diyos dito sa Marcos nga atong gibasa. Nga, na kay liso nga gitanom. Ang pangutana, igor nga magtanom, dili ni mo atimanon. Ningon dito, adlaw. Ay mo tong atimanon. Unya, ang yuta na nanay kinaiya nga mo patubo siya, basta kay atimanon ra nimo.
Dili ikaw ang magpatubo. Mutubo ra na siya. Ang imo na lang hinluan. Kaya mga sagbot pong mutubo diya. Basin mamatay na siya kay lupigos mga sagbot. So adlaw-adlaw. Sunod, mubunga siya. O dili lang mubunga, muhatag siya ani nimo, muhatag og abot. Pero kung kini, sige ra kag ampo, Lord blessing, pero kini. Lord mo angat ang kinabuhi, pero kini maoy atong pagkinabuhi. Kinalisudan kayo ni. Kinalisuran ni mga igsoon. So makapobre kanimo ang pagkatapulan. Oh, magpili ta ani ha, kadi ra ba gyud mo sugot si Lord nga magpabilin tang muras gihapon. Kana ra bang ing ana ra gyud wa ra gyud paglambo ba. Hangtod namatay. Hangtod na tigulang namatay na wa gyud ni lambo. Gusto ni Lord nga modato ta. Ningon siya, apan makadato kanimo ang pagkakugihan. Now, ako lang pun mong sultian, pati mong naa diyan nagasunod sa media, nga og magwalit ag panalangin, ayaw pagpasangil ni ang preacher nga, prosperity preacher, mana. Ang gisulti nato, mga kamatuoran nga dias Biblia. Amen? Natural maning naatay mga alantuson. Pero ayaw kalimting, nagsulti sa Lord nga panalanginan ka, aron may mo kang blessing sa uban. Imagine, pastor, sa to pa, og mga dato na tatanan, problema. Dakong problema, ni bara atong iniduro nako, kisa na may mo hinlo sa kong hugaw nga milyonaryo man ka. So kanunay nga naay kabus, kay ang mga kabus, himuong panalangin sa Diyos, ngadtos mga dato. Mga dato, pudwa, pud gahuna-huna, nga kini mga kabus panalangin, dahil nila. Imagine ako nog dato na tanan, Cecil, mo atos balay kay birthday ikaw mangluto. Ha? Ngano mangluto man ko nga 10 million akong income kada bulan. Wa ka nalibat? Nakadisenyo na si Lord, gibalance na ni Lord tanan ug mga dato tatanan. Kisa na may man nag-construction. Puro natatagas og kuko color pink. So, na ang gipasabot din nga dato mga igsuon, pwedeng madato ka sa abilidad. Madato ka sa katakos. Madato ka sa talent mga igsuon. Amen? Pero sultian ka na ako, dili lagi ka magpabilin sa imong kahimtang, basta kay naa kay kaalam sa Ginoo. In fact, moingon man ka nga, kuya, mangguna siya, musulti, kuya, mangguna siya. Mas mulabaw pa ka kung naalagi kay tinguha sa kaalam sa Ginoo. Nakasinabot lagi ta mga igsoon. Pero pagbantay ani, nga naman, kay nagampo kag paglambo, pero imong pagkinabuhi, padong sa ubos. Silot, apan ang, no, makadato kanimo ang pagkakugihan. Oh, kugi. Naman po'y kugihan nga gastador. Kabantay mo, anak. Kugihan kayo, pagkabus kwarta, hurot nito. Madatog yun na. Madatog uban. Uban sa buhok. Now, ato ta sa mga sa size mga igsuon. Manakaron bitaw ka exercise bitaw ko. Kay kining katapulan maka high blood mo ay. Mangbarani mo dugo. Di nakadiretso na itong dugo mga igsuon biyahe kay dagan ang kolesterol na ato ning tunawon. Arita sa panultihon size, versikulo 6 hangtod sa 11. Mauni ang napaka-hospitise, first year college ko, mauni ang verse nga ni-memorize na ko. Kaning 6 to 11. Ganahan kay ko ano ba? Kay mauni siging isulti ni Tatay Roland pakatang nako. Tatay Roland ako tawag ato. Kaya di ko musulod sa eskwelahan, kaya matulog ako. Masahan dahil ko niya Paminaw ni, paminawa. Verse 6. Panultihon chapter 6, verse 6, tingnan siya, tawong tapulan. Igham ko natatanan.
O gadi mangangkon ng uban, oh. Hoy, kita ni tanan, di mo mangangkon, bahala mo. Tawong tapulan, kinahanglang makakaton ka og pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Karon, muskwila ka sa inyong eskwelahan, pero sa inyong balay, di ka kamaong manglaba, manghugas, manglampaso, manilhig, manghayhay. Tapulan ka ba? Pag-abot ni mo sa eskwelahan, ang professor nagtindog sa tubangan, halhulmigas. Lamigas ang professor. O sa may tawag ninyo, hulmigas, lamigas, amigas, ants. Ant. Bahala na mo. Pag-abot ni mo sa eskwelahan, ang nagbarog dito nga matudlo ni mo, hulmigas. Muna'y gingos Bible, tawong tapulan, kinahanglang makakaton ka gikan sa hulmigas. Himo ang teacher ang hulmigas. Ngano? Ingon siya. Verse 7, wala sila'y pastor. Wala sila'y leader. Wala sila'y amahan nga na diha. Wala sila'y hari. Wala sila'y pangulo. O dako-dako, o hari, wala sila'y presidente, wala sila'y gobernador, wala sila'y mayor. Verse 8, apan magtigom sila sa ilang pagkaon sa panahon sa tang-init alang sa tingtugnaw. Ha! Nindutan yung mga hulmigas, no? Palihog ko sa mga bata. Okay na sila magduwa, basta kay, dili lang kayo ka madistract. Okay? So, tingon diha nga, magtigom sila pagkaon panahon sa tang-init alang sa tingtugnaw. Tanawa ragud ta usa mangandam na abot na. Usa nangandam og kahoy niabot ng bagyo. Usa na nga hoy nga ulan na. Usa mo tuon exam na ugma. Nya magpamaoy-maoy wa nagugunatapuan. Kay nalapuan, kay tapuan. Mautanan. Wala ko natapuan, kay nalapuan, kay tapuan. Usa mangahoy gaulan na, usa mo tuon, exam na. Kalot-kalot, yung mga Bible student na natubangan ba? Perting daghanag bakante, bantay doon na rin final, kay board exam doon na ron. So sa verse 9, ingon siya, magpadayon ka ba lang, ba lamang sa pagkatulog? Oh, tawong tapulan. Nay pangutana. Hello? Atong usbon ko nun be. Kani mga pangutana. Ningo diya magpadayon ka ba lang sa pagkatulog o tawong tapulan? Ato ilisan, magpadayon ra ba kag sige rag cellphone? Magpadayon ra ba ka nga magsige rag pakigtabi sa silingan? Magpadayon ra ba ka nga magsigig laag-laag? Magpadayon na ba kang di mo basa sa pulong sa Diyos? Magpadayon na ba kang nga di mo ampo? Magpadayon na ba kang magkinabuhing way kaalam? Magpadayon na ba kang mauragyapon na imong kahimtang? Ako mga igsuon, sa third year o fourth year, always yung nag-prepare kay sa PTC kanunay ambush. Pag ingon nga wala di ang magwalali, pag ingnon na yung, si Brad, si Kuan. Nya di ka kaandam, paninglon ka sa Ginoo. Paninglon ka sa Ginoo. Munang mag-andam gyud kanunay. Na, ni ay benepisyo ni. Ikaw kanunay nga magga-pangandam, ikaw mo'y naglambo. Ikaw mo'y nag-uswag. Kamu mga mama, bisag di pa mo ingnong pag-andam, bisag di pa ka ingnong, ikaw mo'y muwali ron. Pagtuon na daan. Muingon na daan kasi mong kaugalingon, kining John chapter 10 ako ning tunan be kay simba ko pawalihon ko. Simba ko diha. Kining 15, nakadahay giandam. Kining atong pagpanglagad sa Ginoo gira ni. Sulong kay kagira wa kay armas. Naghikog ka igsuon.
O niya, ningon siya, kanusa ka man mo bangon. Katong mga nagalubog dihas mga pagpakasala, katong naglubog sa mga kagahapon, naglubog sa mga pagdumot, naghigda sa mga garbo, nagligid diha sa mga daotang buhat, mga deadly kayo nga sin nga tong ipanglubog, nagligid-ligid ta diha, kanusa man ka mo bangon. Kanusa man ka bangon. Sa verse 10, ningon siya, muingon ka balang, mutagpilaw lamang ako sa makadiyot. Kabatay mo anang, si mami, moingon na siya nga, di, kung na sa ni mga bata, di, kabisang matulog lang ko, bisag 15 minutes ra. Yung magabi, di mo kayo na siya makatulog, kay labi nag mga bata, kuha na mga panglawas, grabe mo na mga inahan sila, mangyay mga warrior mo na sila. Nya maadla, maupay, manarbaho, bulatos balay. Moingon na siya, mutagpilaw, muna yung word nga, mutagpilaw. Mutulog na, minanok ba? Okay na. Nga na, bitaw? Ningon diha, taong tapulan, muingon ka balang sa imong kaugalingon, mutagpilaw lamang ako makadali or makadiyot. O mohiyugpos una ako og mopahulay sa makadiyot. Sa verse 11, ningon siya, apan samtang matulog ka, muhasmag kanimo ang kawaladon, ang kapobrihon sama sa armadong tulisan. Atong baliko na mga igsoon, lami gyud kaayo na. Ang verse 6 siya, o taong tapulan, kinahanglang makakaton kag pagtulunan sa mga hulmigas, wala sa pangulo ni hari. Apan nagtigom sila ilang pagkaon, panahon sa tang-init, alang sa tingtugnaw. Kanusa man kamo bangon o taong tapulan, maingon ba ka sa imong kaugalingon, manghilupos lamang ako kadali, pahulay lang ko kadali. Samtang matulog ka, muhasmag nimo ring kawaladon, sama sa armadong tulisan. Nasabtan na to? Munang kita mo'y nagsilot sa tong kaugalingon. Kita mo'y nagsilot sa itong kagalingon. Kung pananglit ang Buyan family, nag-ampo sila nga, Lord, dagaghalin panalangin eh. O nya di sila magsugba-sugba. Saom tao na? Si Insi mo yun, Lord, dagagmamalit ron, dagaghalin, pero sirado ang tindahan. Amen? And Lord, makaani kong pitsay, waka ka tanom. Unsa may mo ano yun? Tanom sa silingan? Pagmataoy. Prangka-prangkahan ay kita ni. Nga naman, tungod kay Kristohanon ta, pero kay makaluluoy. Nganong nahimot ang makaluluoy? Kay wala ta nagkugi. Nya, ang ubang mga tao magtanaw na to, muna yung mga Kristohanon, mga makaluluoy lagi. Imbis nga na ay panalangin, sa may panalangin ang wala makaigibuhat. Palagi mo na minaw, lagi ta? Ang uba nangasok ko, kasumbago na. Samtang matulog ka, muhasmag kanimo ang kawaladon sama sa armadong tulisan. Nakaroon mga igsoon. Kung kugihan ka og ayo, sultian ka nako, na kay maani sa imong kakugi. Pero, gawas nga na kay maani sa imong kakugi, naa pagyoy kinadako ang panalangin ang Ginoong ihatag sa imo nga. Nga naman, nagsaad man siya. Nga naa kay panalangin. Basahon na ko nato na, Panultihon 10:22. Panultihon 10:22. Ang basahon diyan, makadato ang panalangin sa Ginoo ug dili makalabaw niini ang bunga sa kakugi. Karon, kung dili ka magkugi kay magtinapulan ka, ang mawala nimo unsa? Mawala ang imong bunga sa kakugi, mawala pagyud ang panalangin sa Ginoo. Unsa naman ka karon? Perting luuya. Amen? Perting luuya. Sa dito pa ko sa PTC, mga igsoon, maglaway ko anang Thompson nga Bible. Mahingon dayon ng mga, bisan mga reverend dito, mga pastor, maglisod sila acquire anak nga Bible. Nya kami sa una, igo ragyo na namong pangandoyon. And atong niaging, tong Domingo sa gabi, wala gyud ko nag-expect nga makadawat ko og Bible nga Thompson. Nakaingon gyud kong grabe gyud tinuuran ning panalangin sa Ginoo. Kinalipayan gyud ko. Nga naman, iguro man kong nangampo, nangandoy.
And pagdawat ng kinanindutan yung kaayo nga regalo mga igsoon. Kabalo ka kung in love kas pulong sa Ginoo malipay ko po kag na kay Bible. Pero katong palangawan ng pulong sa Ginoo murag sa pagtagaan kag Bible mahalon. Okay ra. O napa ba mo diha? Amen. So mo padayon ta mga igsoon. Now, na ako'y nakita nga paralel sa atong gibasa kaganiha sa Marcos mga igsoon. Makita na siya sa Isaya. Ato tuon sa Isaya. Parallel ni siya nga message. Isaiah chapter 28 verses 23 to 29. Parallel ni siya sa kaalam sa Dios sa sambingay mahitungod sa paghari sa Dios nga gihisgutan ni Mark. No? So, Isaiah chapter 28 verse 23 to 29. Ingon diha. Busa, pamati kamo sa akong isulti kaninyo. Ang namati, ingong amen. Magpunay balag daro ang mag-uuma og walay tanom-tanom. Human ni mong daro, pagkaugma darohon ragon nimo? Sunod adlaw, darohon nagyapon. And then human ni mo sa kasimanag dinaro. Sunod simana, huto ragon nimong daro. O sa kabulan na nimong dinaro, no, sa katuig nimong dinaro, hantod nag-retire na ka, sige rin yung kagdaro, huwag yung ka nakatanom. Munang dili lagi ko motuo mga igsoon, magsigir taglingkod og paminaw, muabot lagi ang time ang walita. Mupaambit tas pulong sa Diyos. Nya hadyo ka man niya, oy. Hadyo ka man. Narabag yun na. Muwali lagi ta. Ambusan ka ni kag pawalihon ka na agyog kay isulti nga naman may kaalam kagikas Ginoo dili kay sigir tagdaro. Sa verse 25 sa pagkalimpyo na sa pugsanan dili ba isabod man niya ang anes og lunga og tinudlingon niya pagpugas ang trigo og sibada og tamnag laing klase sa trigo ang daplin niini. So sa nalimpyo na dili ba di ay niya tamnan? Unya sa pagtanom pagani niya iyahang i-arrange, iyang i-order. Nya, mangutaan ako, kung nakatanom na siya, magpabilin ra ba siyang nakatanom na, wala ra siya anihon? Kinsa ninyo dinhi? Umuingon ang professor, mayon, Jmar, bisan pag, unsaon nimo, bisan pag 110 ang imong score, dili lagi ka mo pasar. Magsige pa kag-eskwela? Kinsa ninyo dinhi, mga estudyante, mga tanan ko, kinsa ninyo dinhi gusto rang magsigig eskwela hangtod masasenta ka. Maunay pangutana dire magsigig ra mo tagdaro. Of course, kinanglantang mulambo, kinanglantang nanapoy something maabot sa to, nanapoy bag-o, nanapoy tay laing gibuhaton sa kinabuhi. Gusto na ganitang magminyo nga nag-eskwela pa. Di ba? Gusto gyutang na ipaglambo sa verse 26. Kay bahin ni ini, gitudluan siya sa Dios. Ingon ang verse 27, ang anis og lunga dili sama sa trigo og sibada nga giukon og paligsan. Ligson ba niya ang lugas aron himuong pan? Dili ba siya magpadayog giok hangtod sa hangtod? Dili niya paligsan. Dili siya magpadayon sa paggiok hangtod sa hangtod. Dili niya paligsan sa kurumata sa iyang kabayo o sa iyang kabayo ang mga lugas. So, sa diyang nakaani na ka. Siyempre, karon kay high-tech naman ta natay gitawag og, saan itawag na? Tracer. Natay tracer. Ya kaniadto mga igsoon paligsan ra nagligid sa kurumata. Karwahe. Or pataak-taakan sa patunog-tunuban sa kabayo arong malahi tong unod sa panit, malahi ang tahop. Nya mangutana nay pangutana dire, magpadayon ra magsigig ing ana, giok-giokan ra. Hangtod di na lang lungagon. Hangtod malata. Ang kaalam sa Ginoong nabatunan sa tao, maghimo niyang maglambo siya. Pero kanang mga taong wala nagapangandoy, nagatingwa sa kaalam sa Dios, bisag unsa pay makabot anas kinabuhi, magpabilin gyapon ng zero inigabot sa unahan. Maora po na akong nasabtan ni ini.
Sa verse 29, kining maong mensahe nagagikan sa Ginoo nga labing gamhanan, kahibulungan ang iyang mga tambag ug dili matukib ang iyang kaalam. So ato ning himay-himayon, no? Kamong mga daga o kamong mga ulitawo, ayaw mong pasulabi sa inyong pagbati. Itanaw ninyo, ay kinaangayan na gini kaayo siya. Makadasma gani mog tapulan. Laruhon lang muna ako daan. Especially kamo mga pastor. Ampog yung mas Ginoo nga Lord. Tagahay kog partner nga kugihan sa buluhaton. Dili man na puro pa gwapuhay, Gerson. Dili na puro pa gwapahay, do. Dapat na ibaw, mabitaw nang ang atong mga ginikanan, mga suko, gugnay, mga hugason. Ang problema ba sa hugason? Wala, sa kinaiyan mo. Nga dapat magkaton ka ni, dapat kabalo ka ni, dapat kabalo ka ni. Ako nagpasalamat ko mga igsoon sa Ginoo sa kinabuhi ni Kuya Jonel. Kay never in the history nga mugunit gyud ko anang say tawag anang handle sa magwilding ka nga naman inig ana og musika mo ambak mo sa ko kay maadlo ko ng musika kay basig makuryentehan ko kita makakita sa liwat napay uban mo yung makuryentehan ka di ka kaliwat tuo buka ana kay mo na yung kay liwat kay gipakuryentehan maka kabalo ba mo dili na sila mang-graduate kung dili na pasulayon og hikap og kuryente nga live ang mga electrician mo na tinuod ana no sa mga kuan pod sa mga mo apply og kanang fireman mo apply anang sa BFP Bureau of Fire Protection mga igsoon dili na sila kasulod ang trabaho ako di na sila pasuan munang while magingana ang ilang kamot kanang kandila nga nas baso nga tunaw na kayo ihuwad na sa kamot hantod mahurot ipatulo-tulo na silang kamot basta mamiyong lagi magsagit hello akong usbon mga igsoon klaruho na to na ni klaruho na to ni kay kun ikaw alanganin ka dili kayo ka ingana kakugihan, makadasmag pagyod kag pareho nimo. Luoy yung anak. Luoy kayo. Moingon na lang ang anak, ma, mo eskwela nako. Wa pay pamahaw kay gasigi pa mong pangatulog. Ma, adto nako. Wa pa kailis in tawon. Kaya pa ng mata si mama o si papa. Paitang ka na buhi, ana, oy. Muna, ningon si James, patay ang pagtuo nga bulag sa buhat. Nga naman, ang imong buhat may nagsulte nga tinuod ang imong pagtuo. So kanang atong pag-ampo, patay sab na kung ato nang dili nato na ubanan og paningkamot. Gusto ra nimo milagro kanunay. Lord. Imagine ko no kisa may nanganak dire engineer na daan. Pag-utong nimo ba? Nigawas ang bata, doktor na tong bata. Mo eskwela gyud na mga igsuon. That is why sa inyong pagpang-eskwela, dili man na problema kung pobre kang ang ginikanan wala ikagasto, basta kay ang anak kugihan mo eskwela. Ngano man? Daghag pa maagi. Bisan si pastor maghuna-una kining bataan ni sayang man jud nagdili ka eskwela. Naa ni paagi. Baligya na tong trambutsos multicab. Kay sayang.
Na dunay paagi pero kanang mga sige rag panchicks. Kabalo mo nga nung galisod mi karon mga ginikanan ninyo? Kaysa time nga nag-eskwela mi, sige rin patisoy. Sige rin patisay. Sige rin pa-cute-cute. Saglayo yung tinuon. Muna sultian mo na mo karon pagkugi mo para si Maya sa Ginoo. Di ba kung na-inlove ka niya kay kugihan ni mo siya hatod, kuhaon, di ba? Nya tiguman ni mo siya kay palitan ni mo siya anang malipay siya, di ba? Kung nahigugma mo sa Ginoo, pagkugi mo sa kinabuhi. Kung nahigugma ta sa Ginoo, magkugi tas kinabuhi. Gahagok na nasimong tapan, murag nahigugmag yun as Ginoo. Ningon dito nga dili siya magpadayong, magdaro na lang kanunay. Usbon ako, dili siya pwedeng magsigilag pamati kanunay. Moabot gid niya ang time nga magtanom siya. Moabot gid niya ang time nga muwali siya. Ug dili lang na siya muwali kanunay. Moabot gid ang time nga makaharvest siya. Moabot gid ang time nga iyang giwalihan madala niya sa church. Unya dili lang na ingog maggiok lang kanunay nga hinluan sa church. Ag katong nadala sa church, makahimo na pud niya tos pagpangwali. Amen? No. Ay, nawala naman namang pastor. Pagkawala ni Jesus, ang 12 kabok, kinakusgan kayong mangwali. Because niingon man siya nga, sultihan mo na ako. Kadtong mo to na ako, makabuhat og labaw pa sa akong nabuhat. Amen? Mas kuila gani ka, ka-bright ni teacher, oy, mas mulabaw pa ka ana. Basta kay mangandoy kag kaalam sa Ginoo. Pero ang magtinapuan ngay kasi imong pag-eskwela, kung balansiyon ni mo ayo ba, nagkugi ka sa pagpangalagad, mga buluhatan palas Ginoo, nagkugi ka. Pag naapo ka sa inyong panimalay, nagkugi po ka dito, tanaw atong hugasan gilangaw, kugi tanaw. And then, mga suko, rabagyan mong magyaw-yaw, mga ginikanan, oy. I-apil na lang na ako swali, be. Kay ugyaw-yawan mo sa inyo, mga suko, mampun mo, lahi rabag masuko kay mga lakaw, hinoon. Abot, og maribuhok. Wa pa, Diyoko, ningo man sila nga nindot ko ng pantalan sa maribuhok. Suwayan na ito nag-adto, basig na ay airplane. Mga suko, hinoon. Aris, wali ni. Pero sa tinuod lang mga igsoon, bisag masakitan ka sa akong wali, gipangga biya ka na ako. Labaw sa tanan, gipalangga dyagas Ginoo mga igsoon. Amen? So dili magpabili ng atong kaimtang. Karon, pastor, may nalang yun, makakaon na yun. Makakaon na yun siya, kaduhara, kadlaw, pastor, okay na. O niya, ang pangutana, gusto kang dihara ka kutob. Ha? Di ka gusto mulambo. Mulambo gyud ka basta naa ka diha sa Ginoo mga igsoon. Naminaw pa ba ta? So human niya dito dili siya ningon siya dili siya inig human niyag tanong, human niyag daro yang tamnan. Human niyag tanom at imano niya ni ato ni tubo na iyan ang anihon. Human niyag ani iyang galingon. Human niyag galing lungagon, human niyag lungag kaunon. So naay paglambo, na ay pag-uswag. Ang proseso, mga igsoon, wala siya napundo. Pagka-Kristohanon gani kang napundo imong pagtubo sa Ginoo, naag yung kay problema sa kinabuhi. Di ka excited nga mo simba, kabalo ka, inigsimba na kay ang imong una-una, muawit siguron, magpasalamat siguron, balag di maambak ng nasa akong tapad, ako, muna akong toyo. Nga naman, nilambo ka, ni uswag ka, ni tubo ka. Nasabtan na ito kayo? Oh. Si Apostol Pablo, mga igsuon, may mga panambagon siya nga sakit kayo. Dulot kayos bukog ng mga pagpangasaba ni Apostol Pablo, labi na ngadto sa simbahan sa Tesalonica. Ang Tesalonica, usa siya mga napioneering ni Apostol Pablo nga ang problema, daghang false teachers and preacher.
Ang ilang gipang tudlo niyong di na mo balik ang Ginoo, wa na pagkabanhaw. Dagan kay sila gisulti ba? Muna ang mga Kristiyano dito, og nay mamatay, masubo sila ayo. Mutong gipasabot sila ni Paul nga pagligon mo pagdasig. Kay nigabos panahon pagpatingog sa trumpeta katong nangamatay, di ta maguna nila. Nikabanhaw nila nga makikita ta sa atong Dios. Nya sa katapusan niyang suwat mga igsoon kaning ikaduha nga Tesalonica sa chapter 3 sa panapos, iyang gisulti ang pagpahimangno agi o pagpasidaan sa mga Kristohanon. Kaya nga naman, usahay mas kugihan pa ning dili Kristyan. Oy, naminaw mo? Naabitan na sa Luke chapter 16. Nga ang mga tao nga nas kagitngit, mas kamaupang mo gamit sa ilang panahon kaysa sa mga taong nas kahayag. Muna gisulti dito. So, ingon si Paul, di ko gusto, anak. Dili ko ganahan, anak. Nga naman, may mong kapandulan. Kana si, Kwan? Kana si Jimboy? Christian man kana. Di man lagay masogo. Hala! Good night. Chapter 3, verse 6 to 13. Second Thessalonica or Thessalonica. Chapter 3, verse 6 to 13. Ingon siya, mga igsoon. Mga igsoon, diyas Ginoo, ingong amen. Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsuunan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa pagtulunan ug sa pamatasan nga among gibilin kanila. Grabe pagpalayan. So verse 7. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong musundog kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami uban kaninyo. Verse 8. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre. Hinoon, nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw ug sa gabi aron dili kami makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Aning kamot sila. Verse 9. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami ninyong sumbanan. Mingon ta sa atong mga anak, kamo mga anak pagkugi gyud mo, nya ikaw nga tatay, ikaw nga nanay tapulan. Naunsa man ta nahimo tang sumbanan? Wala. Sa verse 10, ingon siya, kay samtang diha pa kami uban kaninyo, sakita no, verse 10, tabangi kog basa ninyo be? Verse 10, kay samtang uban pa kami diha kaninyo, giingnan namo kamo ayaw pakana ang dili mo trabaho. Kung ato ni patuman karon mga igsoon, murag duha ra mo mga os yung balay. Nga mga pamilya, nini, mga istorya ta. Kamote, Los, pila mo ka, membros inyong pamilya. Unom. Og atong ipatuman sa atong panimalay ning verse 10, kanang unom, makakaon tanan? Naminaw palagi mo? Murag di lagi mo ganahan. Hello? Nasi An. Pila, kamo sa inyong balay, pila mo kabuok? Upat. Kung atong ipatuman ang bersikulo 10, kining upat, makakaon ka na eh? Mambere. JJ. Klaro na to ni. Murag mangayo, nagpagkaon sa silingan. Ayaw po tao ninyo nagipatuman siguro ng versikulo 10 na lamang. Ingo man siya. Ayaw pakan ang dili mo trabaho. No? Kadaghanan yung kayo, kinadaghanan. Kami diri sa church mga igsuon. Ani sa sulod, hinluon. Ato sa gawas, hinluon. Ato sa likod, hinluon. Daghan na yung kayong kalingawan. Muna na-challenge yung ko nga, nalipay sad ko kay ningon ko sa akong wife lamia sa akong paminaw. Nga naman kada buntag sington ko ini kahapon sington po ko. Lami kayo imong paminaw ba nga moral ako nabatan-on feeling rana kay feelingon. Sa verse 11, gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga pipila kaninyo nga nagtinapulan og walay laing gihimo
gawa sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Kaya walay buhat. Tanawa ra ko ni, si Noah nagbuhat og arka, ang ubang mga tao di mo tabang. Pero sig panghilabot, Pambuang nila si Noah. Ang naghimog, barko dito, unta sa dagat, dapit. Hindi rin pa Diyos bukid. Kung naliso, nagyun ni. Ningon pag yun siyang muulan. So, pag ulan, naniwagan ni panganod. So, wala sila gibuhat, pero kanunay silang nagpangilabot. Kabalo mo? Usas mga tambag ni Apostol Pablo nga to niingno. Ingnang mga kababayinan nga magkugis mga gimbuhaton, magbisi sila sa ilang panimalay o dili manumbalay, dili mangadtog silinganan. Mao man siya mahitabo. Kundi ka bisis inyong balay, mo ato kag silingan. Unya ang silingan wa na pay matrabaho. Adi ra ba ka matuon ako? Muna tinuod no? Uy, matrabaho kay mag-istorya mamugikag bunta kabot og gahapon. Perting hinluas balay. Sunod. Unya, ingon diya mga igsoon, napipila ka ninyo, walay laing gihimo, gawa sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Kini bitang wala gabuhat mga igsoon, maoy kahilabtanon kaayo. Di ba kamo nanimba mo no? Madomingo mo anhi mo no? Kinsa may kasigig panghilabot ninyo, kadtong nanimba pog Domingo? Kasagaran, kusog kay manglutos, di makita simbahan. Lami, untag manglutos po sila, unya na po sila simbahan nila, madomingo. Magtinapulan gani sa pag-alagad Ginoo mga igsoon, moray bisyo panghilabot sa nagtinarog pagpangalagad sa Dios. Naminaw palagi mo? Na pastor, alas 9 na. Okay, magtapos ta. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesus, nagsugo kami nga nagpasidaan ni ining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon og magtrabaho alang sa ilang kaugalingon nga panginabuhi. Verse 13, mga igsoon, ayaw kamo pagtapos sa pagbuhat og maayo. Kung dunay dili mosunod ining among gisugo, pinaagi ni ining sulata, pasidan siya og ayaw na pagpakiguban kaniya aron maulaw siya. Pero ayaw isipa siya nga kaaway apan pasidan hinuon sa iyang giingon. Sa ingon nga igsoon. So daghan kayo og mga panambagon nga gihatag si Apostol Pablo. Halos tanang kasimbahanan mga igsoon nga iyang gisulatan, iyag yung gidasig nga magbuhat niini. Titus chapter 3 verse 14. Titus chapter 3 verse 14. Tudloi ang mga magtotoo sa paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo aron sila masangkap sa ilang mga gikinahanglan. Dili maayo nga magpuyo sila nga walay kapuslanan. Amen. Mga Kristohanon, dili maayo ang atong pagkinabuhi nga sige ra tag ampo sa Ginoo niya, wala tay mga panghimuon. Wala tayo ginahimo. Kini ra bagyod. Kining mga tawo nga walay gibuhat, inig-abot sa panahon nga katong mga makugihon panalanginan, mga sina ni, tanawa ra ganyan ni. Masina ba? Kanang mga nagkugi, inig makaani na sila, masina. Muni atong bantayan og ayaw mga igsuon. So, mahuman na ta. Sa Galacia, iausab gisultian ang taga Galacia. 6:9 nag-ingon siya. Dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay kun magmadinasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo. Labi na gayod ang atong isigka magtotoo. Amen? Now, balik ta o magtapos ta. Kita bang tanan nangandoy nga naay paglambo sa kinabuhi? Or sukad na Kristohanon ka, sukad ka na tanom, hangtod karon,
ang imong tulubuan sa Ginoo linghod paghihapon nga murag bag-o pang nigawas sa yuta. Akong pag-ampo nga kitang tanan mangandoy sa pag-uswag mga igsoon. Someday naanapod kay katakos. Og kana nga katakos mag-uswag og maglambo pagyud na. Og imo ra nang maangkon sa imong pagkugi. Unang-una, dasigon jud mo nako pagkugi gyud mo basas pulong sa Ginoo. Butangig challenge imong kaugalingon. Na Lord, 2023 mahuman ako basa ang Bible. Pag 2024 Genesis na pud ko. Inig December na anak ko sa Revelation. Inig 2025 mag Genesis na pud ko Lord sa January. And then December Revelation ako. Kada tuig. Sultian ka na ako, bisag kinsay imong ikaatuban, bisag unsang sitwasyon nas kinabuhi, bisag ambusan pa ka, bisan pag mga maalamon ang nasa imong atubangan, relax, kalma ka, og nagdaog na kadaan. Nga naman, kay wala ka nagpabilin nga gisigi ragdaro. Kabalo mo, walay waling nahitabo, diring dapita nga wa, gidaro ang atong mga kasing-kasing. Natanom ang pulong sa Ginoo ug ang pulong sa Ginoo nagatubo. Mubunga ni og ang bunga harbison og ang harvest mga igsuon galingon unya human lungagon. Pero timan ini pag ikaw Kristohanon nagpabilin nagyapon kag unsa ka karon moabot ang panahon makit-an nimo ang uban nagmabungahon ikaw mahimo lang kang masina. That is why gidasig gyud kanako pagkugi og pagkugi gyud. Og tingali maabot ang panahon mga igsuon, ako sa ning gi-consider kanunay akong wife, sige na konsultian, dapat makamao ka ani. Of course, wa po ko nag-desire matay kog sayo or mawala ba kog sayo. But ang ako lang gyud gusto po ko nga makamao siya. No? Kay someday wa man ta kabalo. Kamo usab. Dapat ato jong siguroon mga igsoon. Kay someday, moingon si Lord, Pastor, di mo siya Pastor, no? Jonas, hawa ka dinhi kay ari na po kag balilihan. Hawa ka dinhi kay ato na po kag butuan. Butuan? Batuan? Or hawa ka dinhi. Ingana, no? So, kita sa bansay na ta. Kinahanglan kita tanan magbansay na gid na. No? Nya usahay mag-worry ta nga. Ikaw nga ginikanan pag naa kay lakaw sa layo, unya imong anak wala nimo na train panghugas, panglungag, pang limpios balay, panglaba, pang sa. Di ka kalakaw sa layo nga malinawon. Pero kung na-train siya og naa kas layo, wa kay kaba nga naman. Kabalo ka, tanang trabaho sa balay imong anak kamao. Kwarta kamao sad. Pero imo ganing anak wa kabalog trabaho sa balay, binlag kwarta, sige lang nas dalibi. Di na ka mag-utan, di maglungag, di wala na dalibi na lang. Di dobling gasto kay mo gas pa. Amen. Mauna nga sige kong nag-encourage kita tanang magkat-on og wali. No? Di ba? Kami mga papa no, for example, kamo po sa mga mama, no? Og wala diha ang mag-lead sa prayer. No? Wala diha ang makamaong mo gitar. Di ba po dahil testingan ako ng tulo ka chord be? Kay inkasog wala diha ang mag-lead. Amen? May ako mong i-encourage, inig prayer na to, ipagawas inyong tingog. Kay ma-surprise mo, inig wala diha ang mag-lead. Mingaw kayo, mangundang na lang ta kay maragwa gaampon aning nastapan. Kay mingaw mo kayo, gahilom ron tanan. Naiuban mo mga buyog. Ako mong gi-challenge, ablihin yung baba. Amen? Si David nag-ampo, gasyagi. Tabangit ako ko lang. Nakita kay mahadlok man ta. Mahadlok na madunggas tapad. Ay Lord, akong bana. Hala, yung bana kay kuan di ay. Mahadlok man ta madunggan sa tapad mo ng atong ampo. Nga na ra. No?
Munang agkatong galid, butaw yung mahutdag tingog. Kay parang mapadayon ba, na dapat mangyud na ay usap pag yun diha. Niya pailain. Ang uban ganahan pa kayong moampo. Pero ikaw, kaya di naman kaganahan mo ampo, mukanta naman ka, di mo nang matapos. For so many times, naitabo na sa prayer meeting, di ba? Ang uban ganahan pa kayong muhilak sa Ginoo mo ampo. Nanganta naman yung uban. Ikaw ang kusog, di na human. Nakabantay mo, anak? Sa mga matanon, kike, yung matanan ko. Han, J-Mat. Naghilak pa itong uban kay gusto mo silang maampo. Ang uban, kadi naman mangampo. Manganta man. Nya ang gagunit sa gitar, duyugan po. Nahuman. Kay human, nagkanta, muhilom ng pula mo itong kaampo. Anyway, mga igsoon, ang paglambo sa kinabuhi, nagagikan sa kaalam sa Ginoo. Undang nagsigig ampo, panalangin, paglambo, kauswagan, kung wala nimo hupti ang kaalam sa Dios. Ug sa dihang nahuptan nimo ang kaalam sa Dios, hinumdumi kini makita na sa imong pagkinabuhi. Nasabtan nato mga igsoon, magampuon nata. Amahan namo nga langit nun, salamat kayo sa mga kaalam nga among nadawat nining gabi una. Gamo mga pag-ampo nga kining maong mga kaalam o Dios, makaplagan ni sa among mga adlaw-adlaw nga mga pagkinabuhi. Salamat Lord nga dili magpabiling linghod ang among pagtuo. But mutubo kini o mubulak Ginoo. Dili ni magpabilin nga nagbulak, kundi dili mahimo ning bunga o dili lang ni mabunga, mahinog ni Ginoo og mapuslan. Mausab ang among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Lord Jesus, ang imong gingharian mao ang paglambo Ginoo. Now, salamat kaayo. Nakaroon nga kagabion, imo kami o Dios nga gitudluan nga sa among pagkinabuhi, sa among hupot, paggunit kanunay sa imong kaalam. Among maangkon ang tinuod nga paglambo Ginoo. Panalangini ang nia, panalangini o Dios ang mga kaigsuunan nga nagtan-aw lang pinaagi sa live streaming. Ang maabot niini pinaagi sa social media o Lord. I-bless sila og ayo Ginoo. Kaming tanan magauswag og magmabungahon niining kinabuhi. Salamat Lord nga sa pagsubang sa among kinabuhi og hangtod sa pagsalop niining kinabuhi. Ikaw ang Dios among pasidunggan magapadayon sa adlaw-adlaw. Lord, akong pangayoon sa imong balang espiritu. Ngang tanang kasing-kasing butangan nimo paghigugma sa imong mga pulong. Aron dili na mipugson nga mubasa kundi kami mismo sa among kaugalingon magatinguha sa kaalam nga langit nun. Salamat kay Lord sa tanan nga niya sa imong pagpangga kanamo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa pangalan lamang ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Hallelujah.